Especially sa mga mama. By the way, ako po si ARA Casas-Tumuran. Dati kong TV reporter and karon usa na ka mommy vlogger. Achar. Bitaw, para kaninga video, yes, nabasa na ninyo ang caption, I'm sure. Oo, kay murag willing kay ko mag-share sa inyo kung ginaunsa gyud nako pag-budget and pagplano kung unsa mo mga SUD-ANON for the week. Somehow, naging effective po siya sa mua kay una, na-save na mo ang among energy nga mag-isip ko unsay SUD-ANON, ug ikaduha, naka-save pud ni sa amoang kwarta. Tip number 1, know your budget for the month. So, unsaon ba pagkabalo kung unsa ang budget for the month? So, for example, kung pila mo kabuok nga mga working sa inyong balay, inyo nang i-add and then i-divide ninyo na by 2. So, that means 50% sa total budget ninyo that will go to your meals or sa inyong food. And then, if you already come up an amount kung pila ang budget for food every month, imo na po nang himay-himay yun into weekly. I-divide mo na by 4. And kanang amount nga imuhang makuha mo na siya inyong budget for the week. Tip number 2, meal plan. Ang meal plan that must be weekly. So, when we say weekly, dapat hanay na natanan. Kay, para at least kabalo mo kung unsa ang inyong SUD-ANON. Dili na mo mag-isip pa kung unsa na po itong SUD-ANON. Dili na ninyo ma-waste ang inyong energy and time sa paghuna-huna kung unsa ang dapat nga kaunon para ana nga meal. So, tip number 3, grocery list. So, na kay weekly meal plan. From that weekly meal plan, each potahe or each SUD-AN, imuha ng himay-himayon kung unsa tong mga ingredients nga kinahanglan ana. Diha nimo kuhaon ang imuhang listahan para kung unsang imuhang ipang grocery for the week. O dapat dito lang pud ta sa katong kaya lang pud sa tuang budget for the week. And speaking of grocery list, na ako'y isa nga na-discover lately nga kanang nakasave gyud siya og time, energy, effort sa ako ang part as a mama. Muni siya ang app nga ginatawag nga Palengke Boy. Na malengke ko dito, what's nice is that kumpleto siya. Kung unsang naa sa mall, kay kami manggod, sa mall gid mi usually nga naga-grocery. Pag bakante si hubby, usay nagapamalengke jud siya sa bangkerohan. Pero most of the time kanang kapuya na gani magmatag sayo. So grocery na gid na sa mall. So kining Palengke Boy na realize na ko nga dali ra siya kaayo. Click-click lang ka, mura lang gid kag nag-order og Lazada. As in, mag-click-click lang ka dito kung unsay mo ang order and then naan na dayon kay kung pila or unsay mo mga paliton. And ang ilang delivery charge is just 8 pesos. So imagine nun nimo or imong isipon, ang kanang 8 pesos, wala-wala ra na siya kung mag-taxi ka pa uli kay tungod daghan kag bitbit or kung mag-jeep ka pa uli nga daghan kay mag-atang sa imuha magkikompetensya sa imuha din sa pagsakay. Nakita na ko ba nga very wise ang kaning idea sa Palengke Boy because nakatabang siya sa mga mama nga pareha sa ako nga kanang especially karon since after I resigned nag-work at home na ko or kanang na mga racket sa gawa. So usay makalimot na jud og grocery pero dakong tabang si Palengke Boy because ma-follow gihapon namo ang amo ang weekly meal plan tungod sa iya ha. And ang nakanindot po sa Palengke Boy is that fresh ang ilahang mga products. At first, di ba, magduda ka na mo basig dili ko kapili og tarong kay mo man gyud na ato ang concerns, di ba, sa mga mommies nga kanang dapat mamalengke ko, ikaw mamalengke, ikaw mag-grocery para makapili ka at least nga labas ang imuhang mga napilit na mga isda, na mga karne, na gulay. Wala ko gi-disappoint ni Palengke Boy. That's why ako mismo satisfied kay ko sa iyahang services kay dako kay siyang tabang sa ako. So tip number 4, prepare your ingredients or organize your ingredients. Unsaon sa Tupperware na ako ginabutang. Ibutang na ako dito daan ang kanang kung unsa kadaghan ang karne or unsa kadaghan ang isda or kung unsa pud nga mga gulay, unsa nga mga lamas ang kinahanglan. Tip number 5, plan to use your leftovers. Mamis, dili gyud na malikayan, diba? Nga kanang sa mga naluto nato na agi mabilin, usahay, na isobra ba.
ayaw ka balaka, kay ka ng mga leftovers, pwede pa mangguna nimo siya gamiton or pwede pa na ninyo siya makaon para sa next meal. And of course, bonus tip, kini mami, ako, I used to keep mga listahan sa mga expenses because through that, makabalo ko kung pila ang ako ang naggasto for the week. So, there you have it, mommies. Mo to siya ang ato ang 5 tips para ma-effectively nato nga ma-plano ang ato ang meal for the week. And of course, as I have mentioned kanina, si Palengke Boy is one of the realizations nga ako ang na-discover lately as a mom, which I also think, and I would also recommend sa inyo nga gamiton po ninyo. I-try lang ninyo nga imbis nga ka nang maglinya mo sa grocery or magpalengke mo sayo sa buntag, sayo sa kadlawon, why not try Palengke Boy? And I hope na napud mo'y natunan for this video. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share this video para makatabang po sa ubang mommies. Thank you so much! God bless!